lagi. Iskar lagi mo ba? Mamili ko dili. Ayo. Hoy. Tolo. Ay katong champion ito. Ay kana kabalo na bulata. Gana na lang, Bi. Kailan mo? Plus, juice ka na. Pagdali! Hati ko eh, wala man ko na, wala ko na uyo na. Ang napilian. Igang kaayo eh. Napili mo, ma'am? Wala may mapili. Ha? Wala may napilian. Oy! Wala napili? Wala, oy. Ha? Balik kami sud, wala may napilian. Wala may napilian, ha? May napilian? Igang kaayo eh. Ha? Igang nga tindahan, oy. Oo, kay naguba mangungkuan, aircon. Ay, kuha na ni siya. Aircon naman siya pohon good, kay kulang pa ang budget good. Ato ako sa me. Taga-asa din mo? Kagiyaraw nahan. Ha? Oh, sige. Ngawat yun yung mayawaan, iba. Excuse me. Ma'am, excuse me. Kadali lang good, ma'am. Kawatan gud yung mga bayanan ni ba. Sir, kadali lang, ma'am. Yung bayutan ni kawatan kay ni ma'am. Kadali lang. Ma'am, kanang namoy gikuan dito na soksok. Wala na suksok, sir. Namo na may gisuksok, lado may gisuksok ingon sa akong kuan, manghod. Grabe hapon. Grabe sa di master, lang ato ra kay minitan ora gani mi sir. Mama ingon ada na kay gisuksok daw. Buga lagi nakasulod sa tindahan, manangil day mo gamay ipang. Ako lang i-check be kay kami luoy kay ani, lugi kay ani. Oo, sa man sir. Bastos ka lagi, bastos sir. Lang makahikap-hikap ka sa kuuban. Ay dili ma'am, dili po jud ingon na bastos kay bayot mo ko ma'am, di ko na kuan sa inyo ha. Dili ba tanaw na nako, tanaw daw imong kuan daw, imong kuan daw dia. Tutoy daw. Ano sa tutoy bastos mag sir? Pita dabi nga mo sir patan ajo sir ba. Tanawa ba kay akong kuanon, is barangay tamuron, daw pulis. May pabarangay sa mo, ang amen ang hilapos yung baligya. Gani. Patanawa gani ko. Ay pagingana sir. Patawag na ko ni ron, patawag ta jud mo ron. Patawag sa nakaibidensya nga namin ang hilaptan dito. Mo ambi daw, patanaw daw. Kung wala gyud, pakuan daw. Sa ka sir, manulak man ka. Panghawid sir. Pakuan ba, tanaw ba? Bastos ka ha? O sa digid mo. Tawag tam. Pakita sa imo ang amen hilaptan. Tanawa daw diha. Sa tao na mo sa wala ka sir no. Tanawa ni mo napaasok ng kauban puti kayo. Hoy, di ako nagbinuang tanawa, tanawa ko. Tanawa ko. Ikaw ako manghod dire. Kumanghod na babae dire ah. Tanggal kuha ang kuan, tanggala ka ng tutoy ng bayo, tanawa kay murag naigi kuan kay di man siya mapahikap. Patanaw, sige, babae na siya ha. Huy. Babae na siya. Tulay mo manghod mo kabang bay tulay mo manghod. Pagdali na pakitaan na. Ato asa kuha. Kadlok. Naka-video mo ha. Naka-video mo ha. Bidali na, naka-video mo kuha dito bunit. Tanawa isa. Sige ma, patawag ka mo kuan doon, barangay. Sige na, tanawa na. Tara muli na tayo. Stoy. Tanawa na, amin na be. Tanawa na, amin na, tanawa dito. Unsa man din niyo hatag, ma'am? Unsa man sir? Din niyo hatag. Ambi ra tong cellphone, tawagi si kuan. Kasi nutumog dili pulis akong igsuon. Ambi tong cellphone, ambi cellphone. Lukon man tayo minga. Ambi cellphone. Hello. O na ako diri kuan, na diri ang duha ka buok nang kuan. O naman sa CCTV camera go, nakitaan man gud sila. Na nanguha jod. O sige, na diri ah. Nara bitaw sir oh. O kada padulong na kadiri. O sige, padulong na. O sige, nasa sila diri o. Unsa man na o? Ingon mo wala kay wala. Ingon mo wala kay gikuha. Ambi na be, ingon mo wala kay gikuha. Ikaw unsa man nimo? Unsa ikuha nimo? Unsa ikuha nimo? Sinilas. O ingon niyo wa mo gikuha. Kamo ba mga kuan jud kay mo ba? Nauli naman na sir, ay na si Dago sir.
Ato sa barangay uban sa ta. Kawatan kay ni sila. Nagdagan ang mga animal oh. Nagdagan ang mga animal kay nahatok sa pulis. Hoy! Mga kawatan. Yung mga kawatanan ni nawalag kalit. Pantay lang mo sa kuha, naan mo sa kamera.